Mga auntie, kumusta ug maayong hapon kaninyong tanan. So for today's video, lain na pud usab nga higayon ug laing adlaw, laing blessing. So lain na pud usab nga kaagi or kasinatian sa kinabuhi nga akong pagabuhatan og content. So pila gyud pud ka adlaw nga wala ako makahimo og content gumikan kay atong miaging semana abono mi og lubi then pagkahuman nagbrigada na pud usab mi sa barangay Kalian. So ning brigada ko then pagkahuman nag-enroll pod ko kagahapon. So mao to siya mga kaanti nga wala gyud ko nakabuhat og content sa nag-chat usab nako mga ante imo kabalaka kay ako ara siyang tagaan og higayon pero isa-isa lang gyud ako ang masunod-sunod kay busy pod sa trabaho. So kani siya mga ante gikan na pod ni siya ka sa okay, lahi-lahi man gud ni siya sa mga galapoy ulahin siya. So karon mga ante kani siyang kaagi gikan ni siya ni Ma'am Carmen taga Malanga sa tanang taga Malanga, shout out inyong tanan. So I hope ana ka makanunay sa maayong panglawas. So ayhan ako pagasugdan ang tanan. Gusto ko magpasalamat sa nag-sponsor ani akong gisuot karon nga si Maymay Sagayno family, shout out inyong tanan ug ingon manusab sa iyahang bana. Then pagkahuman kay Madam Laling ug ing manusab ni Jory Cabornay. Jory Cabornay Zagayno. So salamat kaayo ma sa pag-abi-abi nimo adtong nakalaag ko sa inyong panimalay. So mga ante sa tanang followers nako sa Palaypay Inday before gi-change nako siya before iyang ngalan is Inday Palaypay. So ako asyang giilisan og Palaypay Inday. Dayon pagkahuman wala na ko'y plano nga ihimo siyang official. So sa tanang followers nako sa Palaypay Inday, palihog ko og follow ninyo mga kaante sa Inday Palaypay TV Vlog. So lahi sila og profile, ang profile nila lang taon ninyo mga ante. So palihog i-follow ko ninyo mga ante. So ay mo sa pagkalimot sa pag-follow sa akong mamahimong official ang Inday Palaypay. So sa tanang followers ako sa Palaypay Inday ha, kanang balhin na lang mo og follow dito sa Inday Palaypay nako nga mamahimong official. Ug ingon usab sa ako ang page ang medyo malditaw, ingon usab sa ako ang YouTube channel ang Inday Palaypay TV Vlog. So kanimo Ma'am Carmen, maayong hapon og karon imuha na pud usab nga kasi natian sa kinabuhi ako ang tagaan og pagtagad. Hi ma'am, maayong udto og kumusta ako di ay si Carmen at taga Malangas, 23 years old. Ang problema nako ma'am nga ako'y manghod tawgon nato siya sa pangalan nga Joanne, 19 years old og aduna ko'y uyab ate, tawgon nato sa ngalan Ruel. 25 years old ate. Sa laktod, nagtrabaho ko sa Imelda og ang akong uyab ate official nami sa among pamilya ate. Samtang nagtrabaho ko sa Imelda ate, naglaagan si Roel sa among balay. Maskin wala ko, kay lagi official naman mi. Milabay ang pila ka bulan ate, naa naman di ay nahitabo nila ate sa ako ang manghod og buros na kini. Wala man daw kuno nila tuyo ate og dili makipag-ipon akong uyab kay kuno wala daw siya'y gusto sa ako ang igsuon ate. Unsa na lang kasakit man panumdumon dili na mabalik kay naa naman kini. Salamat sa pagbasa og diri na lang kutaman ate og maayong udto from Carmen of Imelda. So sa tanang taga kani siya lahi na pud ni siya diri. So sa tanang taga Imelda, shout out ninyo tanan og maayong hapon. So alang pud usab kanimo Ma'am Carmen, ako ika-istorya nimo kanang mahitungod sa imuhang manghod ug sa imuhang uyab. So ingon ana kung pila naman mo katuig sa imuhang uyab, official naman mo so siguro dugay-dugay na gyud mo kanang wala gyud siya respeto sa imuha, ilabi na gyud sa imong pamilya. Kung naaman siya respeto sa imo, ilabi na gyud sa imong pamilya. Maskin pa og dito na siya halos magpuyo sa inyong balay, dili siya pwede mo lapas din ha ilabi na gyud sa imong manghod. Kung naa siya respeto na bilin siyang kaugalingon. Ingon ana kay
una sa tanan kahibalo man siya nga manghud mo siya then uyab mo. Then ikaduha na pa gyud nahitabo sa balay sa inyong sa imuhang napa gyud siya naglaagan sa balay sa imuhang mama. So lain kay siya pamalandungon Ma'am Carmen, bisag sakit man siya, bisag moingon sila nga wala nila tuyua pero tinuyuan gihapon nila but hunaon kay imong manghod kahibalo siya nga ah, ang iyahang kauban sa pakighilawas ang uyab sa iyahang magulang. So kung naay respeto ang imong manghod sa imuha, ug bisag sa iyang kaugalingon na lang dili unta niya mahimo diha nimo. Pero ang tentasyon naa kanunay nagapalibot sa atoa. Pwede sa atong loyo, sa ato ang atubangan or sa atong kiliran. Wa ta kahibalo kung asa ang tentasyon. Mao na sa tanang lihok sa ato ang kinabuhi, ato asang huna-hunaon sa makadaghan kung unsay consequence sa ato ang kinabuhi. Inana karon so I know nga nahiubos ka sa imong manghod or nag-away ba mo pero nawad-an kag pagsalig sa imong uyab. Ilabi na gyud nawad-an kag pagrespeto dinha sa imuha. Especially sa imong manghod kay nakalapas sila dinha sa imuha. Nakighilawas siya sa imong uyab. Imong uyab nakighilawas usab sa imong manghod. So both nga kagustuhan nila den karon nagbunga ang ilahang binuhatan. So tama lang ang imong desisyon Ma'am Carmen nga ipaipunon sila. Sila na lang ay magminyo kay total naburos naman ang bayi. So dili pwede nga moingon imuhang ex nga dili siya makig-ipon gumikan wala siya gugma. Imposible wala siya gugma. Naburos niya ang imong manghod. So dili nato matawag og wala siya gugma. Og ingon ana ang mahitabo dili siya manubag sa imong igsuon. Sa ako ang nakita pud ana ang problema kanang gihimo lang niya og gigamit lang niya ang imong manghod para makaraos siya sa iyahang pang-adlaw-adlaw nga kinahanglan sa manag-uyab. Ingon ana, so naburos naman ang imong manghod, wala gyud siya choice, wala siya mahimo kung dili ah, iyahang minyuan. Nagpasalamat gani siya as sa imong manghod ug ang imong ex Ma'am Carmen gumikan, ikaw ang iyahang nahimong ate, ikaw ang nahimong uyab sa iyahang mamahimong bana nga excuse, taas ka og kanang pailog nahigugma ka sa imong manghod, andam ka mag-sacrifice sa kasakit para sa kalipay sa imong manghod. So tama ang imong desisyon nga ipaipon na lang nimo siya didto. Total kung dili man gyud kamo ang magdayon sa imong uyab, Ma'am Carmen, dili man pud ikaw una nag-mistake o nag-cheat sa inyong panag-uyab siya man. Pero nasayod ka Ma'am Carmen nga naagay na akong plano ang labaw makagagahom diha nimo. Naapay tao nga deserve sa imuhang kanang maingon jud nato nga kamo gyud kay kung kamo gyud sa usa ka tawo kamo gyud pero kana karon kay naburos naman ang imong manghod so wala siya mahimo ana kung dili niya panubagon kay dili pod pwede nga iharang pabursan imong manghod then pagkahuman dili niya panubagon kay dili biya na dula-dula kay mahuman niya dulaan imong manghod iyahan na dayong biyaan mahuman niya ithan iyahan na dayong biyaan so dili po dulaan imong manghod although nakasala naman gyud sa pareho mao na nga ilahang atubangon. So ang imong maayong pagabuhaton ana Ma'am Alma para nako laylo na lang ka sa imong manghod sa karon ug ilabi na gyud sa imong uyab dayon if kung kaya pod sa imong Ma'am Carmen kanang suportae ang imong ginikanan nga iminyo og gyud sila aron sa ingon dili pod mahimong broken family matawag ang imong manghod ang bata na ay amahan. Kay lain pod kayo Ma'am Carmen nga walay amahan ang bata dayon maskin og masakitan ka laban lang at least nakatabang ka sa ilaha bisan tuod og sala ang ilang gihimo dinha nimo bisan tuod wala sila nagrespetar diha nimo sa ngadto maka-realize man gihapon na imong manghod ilabi na gyud ka na imong ex. So Ma'am Carmen, salamat kay sa imong pagpadala sa imong kasinatian sa kinabuhi, no? Pasalamat jud ko Ma'am Carmen kay nagpadala ka or nag-chat ka. Kay may mga ninyo mga auntie, bisan og asa kalayo sa ato ang uyab, bisan asa kalayo sila magtrabaho, kung gugmahan gid sa ato ang uyab, kung nagrespeto ta niya, nagrespeto tas tong kaugalingon o tibuok ang ato ang gugma ngadto niya, maski ahan na siya kalayo, makapaabot ta. Kay muuli man na. Unya kanang imuha taga Malanggas raman ka, unya ang imuhang nagtrabaho ka diri raman sa diri raman naman to nawala sa Imelda raman. So dool ra kaayo siya. So kung inanaunta kay
pwede raw ta kanya maadtuan kung gimingaw siya, then ikaduha makauli naman pud ka kung gusto siya nga mouli ka. Ana lang, so dili kinahanglan mahulog nga makighilawa siya sa imong manghod gumikan sa kahidlaw niya dinha sa imuha. So ana ra siya Ma'am Carmen sa kung karon dili man mo para sa matag-usa sa imong ex pero moabot ra pud ang adlaw Ma'am Carmen nga magkakita pud ka og kanang tawo nga deserve sa imong gugma. So mao ra to mga ante, daghan kayong salamat ug maayong hapon kaninyong tanan. So ay mo sa pagkalimot sa pag-subscribe sa ako ang YouTube channel ang Inday Palaypay TV Vlog ug ingon usab sa tanang followers nako sa Palaypay Inday. So palihog ko mga ante, i-transfer mo og follow sa ako ang mamahimong official ang akong Inday Palaypay TV Vlog. So tan-awa na lang ninyo ang profile kay ah, ang profile ako po siyang gibaylo. So ang ako ang ihimuong official account mao gid to ako ang profile before sa Inday Palaypay. Gihimo na nako siya karog Palaypay Inday. So gibaylo lang nako sila. So mao ra to mga ante, daghan kay salamat ug maayong hapon kaning tanan. Bye-bye and God bless sa inyong tanan.